Sunod sa taho nga may batang Chinese national nga nataptan sa coronavirus ang nakakaroon sa Sugbo. Lokal nga kamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu may umol incident command team. Si Luan Merondina sa exclusive report. Nagtigom kaganihang buntag sila si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan uban ang kadagkuhan sa Department of Health Region 7, City Health, DILG, Association of Barangay Councils ug Disaster Risk Reduction and Management Office aron tukion ang insaktong protocol ning pagtumaw karon sa coronavirus. Atol sa tigom, naumo lang usa ka incident management team nga panguluhan sa City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realiza. Na may posibilidad nga gikan sa iyang pag-abot, a week after, diya pa siya nagka-fever. So muna, kung dunay mga sintomas, again, call our hotline. Ang mga hotline numbers sa Incident Management Team naglakip sa 0956-394-1999 ug landline number 341-3771 nga mamahimong matawagan aron maatimandayon ang mga pasyenteng gidudahang nagpakita og sintomas sa coronavirus. Gipasabot sa mayor nga gawas nga anaa sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang airport, ubay-ubay usab nga mga Chinese nationals ang anaa sa mga hotels ug resorts. Partikular nga i-monitor sa Incident Management Team ang mga Chinese nationals nga naabot sa Sugbo 14 ka adlaw human gideklarar ang pagkatap sa coronavirus. Ugmang adlaw, laing tigom na usab ang ipahigayon sa Lapu-Lapu City Hall uban ang mga representante sa mga hotels and resorts ug asosasyon sa mga Chinese nationals sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. That's the reason why we had a meeting. We have a meeting tomorrow with the resort para ma-check nila sa ilahang guests o kanus ana abot siya. Kung naabot siya gikan ato pag-declare nga dunay coronavirus, closely monitor. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besda.